Alang sa tanang anak sa Dios, gusto ni Lord nga atong ipakita ang atong pagkakristohanon. Gusto sa Dios nga atong ipakita ang atong pagkakatawhan sa Dios, nga dili gid kita mahadlok sa mga buhat sa demonyo nini nga kalibutan. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa 2 Timothy 1 verse 7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Wala gihatag sa Dios ang iyang gahom kanato sa matag usa kanato aron mahimo kita nga talawan, nga mahadlok kita sa buhat sa demonyo, kung dili aron kita magmaisugon o dili kita mahadlok sa tanang buhat sa demonyo sa atong kinabuhi. Atong ipakita nga kita mga anak sa Dios, nga dili gid kita mahadlok sa demonyo kung dili ang demonyo ang mahadlok kanato. Tungod kay anaa ang gahom sa Dios, anaa ang Dios kanato sa kanunay, anaa ang Dios atong kaugalingon, ug naghatag kini og power sa pagpahawa sa demonyo sa atong kinabuhi. Ug naghatag usab ang Ginoo og gugma kanato. Ang gusto sa Dios nga atong ikinabuhi ang gugma nga gitudlo sa Dios sa matag usa kanato. Ang gugma nga gitudlo ni Kristo samtang ania siya sa kalibutan. Ug aduna kitay self-discipline. Kung kita anaa sa Dios, kung anaa kanato ang gahom sa Dios, kung anaa kanato ang spirit sa Ginoo, aduna kitay self-discipline, aduna kitay self-control. Dili kita magbuhat sa mga tawhanon nga buluhaton nga dili makapahimuot sa Dios, nga dili uyon sa kabubuton sa Dios, kung dili ang atong buhaton kadtong mga butang nga makapahimuot sa Dios, kadtong mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ug aduna kitay pakigdait ngadto sa tanang katawhan nini nga kalibutan, isip mga anak sa Dios, isip katawhan sa Dios, isip mga igsuon diha sa Dios. Tungod kay anaa man nato ang gahom sa Dios, anaa man sa atong kaugalingon. Makita og mo-reflect kana sa atong kaugalingon nga kita katawhan og anak sa Dios. Makita kana pinaagi sa atong sinultihan ug sa atong binuhatan nga kita katawhan sa Dios nini nga kalibutan. Maningkamot gyud kita sa atong kaugalingon ug dili nato patuyangan ang atong kaugalingon aron dili kita makasukwahi sa kabubuton sa Dios, aron ang Dios sa kanunay mahimuot sa matag usa sa atong kaugalingon. Amen. God bless sa tanan.